Pwede? Ha? Naka? Oo. Nakikip ni mo. Unsa man? Palit eh ka? Oh, nagpalit ko. Tag 125. Ah! Katigo na di ka mo palit. Oh. Oh my Nagplano, goodness. nagplano ko. Nga mo ay imong Oh. buhaton. Oh. Uy, kak-sweet naman. Maadyo pang kuya, nanay. Ang nanay wa. Ang kuya na may tagaan, oy. Eh, muhilak jud ka. Dali na, imo pud ni. Oh, apil ay ko ana. Ho, Oh, ato ni. si tatay. Oh, ato pud binlo. Oh, imo po rin binon. Kumusta yung party na sinasalihan mo or sinasa unsa ba ng Tagalog sa giatinan? Ambot, ikaw may hanas sa Tagalog. Nawa gajud po ko. Pastilan ka sweet naman sa little brother oy sa big brother. Di di ka move on, dili ka move on si kuya ron. Kay wa man lagi ko ganiha na mo kuha ni kuya oh. Nawong gihatagan og pizza. Char. Okay ra ang birthday party? Okay ra man. Oh, Lingaw unja. ni. So na-realize nimo ka-sweet naman ni ku ano eh. Kudi. Kuha. Sige kuya, kaon na. Nangaon na sila.